Pilipinas mo'y pinakadako nga supplier sa lanod sa abaka sa tibuok kalibutan. Ang 85% nga panginahanglanon sa lanod sa kalibutan gikan sa Pilipinas. Ang equatorial nga lokasyon sa Pilipinas mao naghatag og insakto nga kinaiya sa yuta ug maayo nga klima nga gikinahanglan sa abaka. Ang abaka usab giila nga endemic o sa Pilipinas lamang makita sa sinugdan. Ang mga gikinahanglan o ikonsiderar sa pagtanom sa abaka mao ang mosunod: luna, klima, klase sa abaka, pag-amuma sa plantasyon, pag-ani, pamaagi sa pagkuha sa lanot ug ang pamaagi sa pag-amping sa lanot. Ang abaka pwede sa luna nga patag makilid sulod sa elevation o kataas nga 300 hangtod 500 metros taas ibabaw sa dagat nga adunay temperatura nga 20 hangtod 25 sentigrado ug adunay kabasaon sa hangin nga 78 hangtod 80%. Pwede kini sa daan nga mga uma o lati. Ang luna nga tamnan gikinahanglan nga dili bantok, tabunok, clay loam o sandy clay loam ang klase sa yuta, dili umaw o dili mapunduhan og tubig. Kung ang yuta bantok, mapugnan ang pagtuhop sa gamot sa abaka ngadto sa kalaluman nga kaya abuton sa gamot niini ug limitado ang pagkuha sa mga nutrihina nga gikinahanglan sa tanom gikan sa yuta. Busa kung mahimo, girekomendar nga daruhon ang luna kung kini pwedeng madaro. Kung mapunduhan usab og tubig ang luna, minus ang hangin nga makasirkular sa yuta nga gikinahanglan sa normal nga pagtubo sa tanom. Girekomendar nga buhatan og kanal ang uma aron nga dili makapundo ang tubig sa taas nga panahon diha sa luna. Kung umaw o acidic na ang mga nutrina o mineral nga gikinahanglan sa tanom diha sa yuta, dili na andam nga makuha sa tanom. Ang luna usab gikinahanglan nga libre sa organismo nga maoy hinungdan sa sakit sa abaka ug saging sama sa bacterial o fungal wilt. Kung ang luna adunay kasinatian sa susamang sakit, dili na kini ang ayan nga tamnan sa abaka. Kung ang kinaiya sa yuta dili subay sa panginahanglanon sa abaka, adunay mga alternatibo nga pwedeng buhaton sama sa mga mosunod: pagdaro o pagbungkal sa yuta, paggamit og organikong abono, ug ang pagbuhat og kanal aron nga dili mapunduhan og tubig. Sa pag-andam sa luna nga tamnan, kinahanglan nga hinluan kini, lampasan, daruhon kung mahimo. Kung lati ang gamiton nga luna, putlon ang dili na kinahanglan nga magkahoy ug magbilin lamang og pipila para sa kinahanglanon nga pagpalandong sa abaka. Ayaw sunuga ang linampas, itapok lang sa usa ka lugar aron nga malata ug mahimo kining natural nga suplemento o abono sa tanom. Kung magtanom og kahoy o lubi, itanom kini sa distansya nga 10 metros kwadrado. Sa pagpili sa klase sa abaka nga itanom, kinahanglan nga pagabasihan ang mga mosunod: asa ang merkado o tumong sa lanot, ang nahimutangan sa uma, ug ang gusto sa mag-uuma. Kini kauban sa pagplano sa pag-uma aron nga masiguro nga magpalampuson ang pagpanguma sa abaka. Adunay gatusan ka klase sa abaka sa Pilipinas. Pipila niini napamatud-an na mao ang inusa: Tangungon, Lagwis, Maguindanao, Abuab, Tinawagang Puti, Tinawagang Pula, Mininunga ug Laylay. Adunay 5 ka klase nga gamit igtatanom ang abaka. Mao kini ang pungol, sinipak o seed pieces, liso, saha ug pamaagi sa tissue culture. Sa pagpili sa abaka nga itanom, kinahanglan bantayan nga ang gamiton nga igtatanom nga wala kini sakit o insekto nga dangan.
Kung ang lokasyon sa uma walay duol nga makuhaan og similya, mas maayo nga ang gamitong igtatanom maong sinipak o seed pieces kaysa yun kini ibiyahe, gaan o dili madaot panahon sa pagbiyahe. Apan siguraduhon nga ang sinipak adunay duha hangtod sa 3 ka mga mata. Kung mogamit o sa bugliso, girekomendar nga sa luna mismo kini in nursery. Kung daghan og duol usab ang makuhaan og similya, mas maayo nga saha o pungol ang gamiton. Ang merkado usa sa gikinahanglan nga ikonsiderar sa pagtanom og abaka. Kung lanot ang tuyo nga produkto, pwede mo gamit og bisan unsa nga klaseng abaka. Apan kung tumo nga produkto para sa handicraft o textile industry, girekomendar nga laylay ang itanom. Importante ang layout sa insakto nga distansya sa tanom. Adunay 3 ka mga pamaagi sa pag-layout. Ang avenue, triangle ug square nga pamaagi. Kung mahimo ilinya ang tudling sa kasadpan og sidlakan nga direksyon subay sa lihok sa adlaw, kini aron ma-maximize ang makuha nga silaw sa adlaw sa abaka. Kini usab magpasayon sa bisan unsang operasyon o kalihukan diha sa plantasyon, ilabi na sa paghinlo ug ang pagkontrol sa dangan ug sakit. Ang rekomendadong distansya sa abaka mao nga 2.5 metros by 2.5 metros. Makatanom kini og 1,600 ka mga punuan sa abaka sulod sa 1 ka hektarya. 3 metros by 3 metros. Makatanom usab kini og 1,111 ka mga punuan sa 1 ka hektarya. Og 2 metros by 2.5 metros, diin makatanom usab kini og 2,000 ka mga punuan sa abaka sa 1 ka hektarya. Gamit ang 1 ka metro nga estaka, istakahan ang layout sa tamnanan. Ang abaka pwede i-intercrop o isagol sa kahoy. Ang mga angayan nga kahoy para sa abaka mao ang katuray, dapdap, anii, falkata, ipil-ipil o mga prutas. Kung ang luna walay salipod, girekomendar nga magtanom og windbreaks o salipod sa hangin palibot niini. Kung ang tamnan nga luna adunay tanom nga mga kahoy o lubi, kinahanglan ang abaka makadistansya og 2 ka metros gikan sa punuan sa kahoy o lubi aron kini malikayan ang kompetisyon sa matag tanom. Ang kadakuon sa bangag nagadepende sa gamiton nga igtatanom. Kung mogamit og abono, ibutang kini una, ayha tabunan o gamay niyutang tabunok, ayha ibutang ang similya aron malikayan ang pagkalata sa similya sa abaka. Tabunan dayon kini gamit ang yutang tabunok. Siguruhon nga ang similya nagatubang sa ibabaw ang direksyon og wala kini nagkulob. Hagbason ang sagbot aron dili kini makakompetensya sa sidlak sa adlaw, luna ug abono o nutrina ngadto sa abaka. Importante nga makakultibar og punuan sa abaka aron makahatag kini og daghang saha ug mobaga ang gamot niini. Importante nga hinlo ang abakahan, kini isa sa pamaagi sa pagkontrolar sa insekto nga dangan ug paglikay sa pagkatag sa infeksyon sa sakit. Ang bag-ong abakahan pwede tamnan og gulay o lagutmon. Kini makatabang nga makonserba ang kabasa sa yuta ug makadugang sa abot. Ipadayon ang paghinlo ug ang pagkuha sa mga laya nga dahon katulo hangtod kaupat sa 1 ka tuig. Girekomendar nga mo-apply og abono aron mapataas ang abot. Kung mag-apply og abono panahon sa pagtanom ug panahon nga nitubo na ang abaka, kung dako na ang abaka, ibutang kini 3 ngadto sa 4 ka pulgada ang kalayon gikan sa punuan sa abaka. Girekomenda nga ipaanalisar ang yuta aron mahibal-an ang insaktong kadaghanon sa abono nga dapat ibutang. Kung dili makapaanalisar, adunay general recommendation nga pwede sundon. Adunay 4 kadangan insekto sa tanom nga abaka. Kini ang aphids o dugos-dugos, corn weevil o bagang, leaf roller o slug caterpillar. Ang aphid walay dakong kadaot kung mukaon lang kini sa abaka. Apan ang pagtakod sa sakit nga abaka bunchy top disease o ugbong o mosaic disease o alcoheres ang delikado nila nga kinaiya. Aron masumpo ang aphids, kanunaya lamang nga hinlo ang umahan.
Ang corn weevil o bagang makita kini sa pungol hangtod na sa lawas sa abaka. Apan kasagaran makita sila sa lutaw na nga punuan sa abaka. Aron malikayan ang pagdagsa niini, siguraduhon nga walay kontaminasyon sa weevil ang gamiton nga igtatanom. Ug kung mahimo, ituslo o ihumol sa pamatay insekto sulod sa 10 ka minuto sunod sa kadaghan nga pestisidyo nga nasa label. Apan pwede usab kini nga isprehan sa pestisidyo ayha itanom. Siguraduhon usab nga hinlo permi ang uma. Kung naanay corn weevil o bagang nga naobserbahan diha sa abakahan, gamitan kini og litag o disc on stump. Gamit ang pinutol nga presko nga lindog sa abaka, putlon tagduha ka roller ug pikason dayon itapok duol sa punuan sa abaka aron didto magtapok ang bagang. Pagkahuman, aplayan og pamatay insekto. Imintinar usab ang kahinlo sa abakahan ug irehab ang mga naglutaw nga punuan sa abaka pinaagi sa pag-ilis niini ug bag-ong tanom nga abaka. Ang ikatulo nga ikonsidera nga insekto nga dangan sa abaka mao ang slug caterpillar o tilas. Among ulod, mangaon sa dahon sa abaka. Kung daot na ang dahon sa abaka, o kini ang hinungdan nga mominos ang tanom ug ang abot niini. Kung makamatikod niini sa imong abakahan, sugpuon kini pinaagi sa pagpislat. Pwede usab nga moagi og pamatay peste kung daghan na kaayo ang ulod. Ang abaka leaf roller mukaon ug mulukot sa dahon sa abaka. Kini nga ulod kaya nga modaot og 70% sa dahon sa abaka. Aron masumpo kini, pwedeng pislato ng ulod o isprehan sa sakto nga pamatay sa ulod. Ang mga sakit sa abaka nagikan sa infeksyon sa virus, bakterya ug fungi. Ang mga sintomas niini makita sa tanom mao ang dili mo taas, pagyelo sa dahon, paglukot sa dahon ug dili normal nga tubo. Ang infeksyon sa virus nga abaka mosaic disease mailhan pinaagi sa luspad ug irregular nga porma ug linya nga yellow o green sa dahon. Kini nga sakit paspas nga motakod sa abaka apan dili persistent o mamatay lamang ang virus kung mamatay na ang tanom. Ang abaka bract mosaic disease mailhan pinaagi sa abnormal nga stripe gikan sa palwa hangtod na sa dahon sama sa panit sa pipino. Mausab-usab ang porma sa dahon niini nga daw dahon sa repolyo ang dagway ug kagubkob kini hangtod kini nga mulukot pa ibabaw. Kini nga sakit mapadaghan ug mukaylap pinaagi sa infected nga igtatanom ug pinaagi usab sa insekto nga aphids. Ang abaka bunchy top disease BBTV usa ka sakit sa abaka o saging nga dala usab sa virus ang timailhan niini mao ang mosunod. Magyelo ang dahon gikan sa kilid ug leaf margin ug mugagmay ang dahon. Dili na motubo ang abaka ug magpungpong ang mga dahon niini. Ang tanom nga infected sa BBTV dili na mapuslan ug wala nay lanot nga makuha pa gikan niini. Kini modaghan usab pinaagi sa infected nga igtatanom ug pinaagi usab sa insekto nga aphids. Adunay mga pamaagi aron masugpo ang pagkaylap sa mga viral infection. Kung ikaw mo tanong pa lang sa abaka, siguro ang walay sakit ang similya nga gamiton o walay sakit ang punuan nga gikuhaan niini. Kung maobserbahan kini sa uma, kuhaa dayon ang infected nga tanom aron malikayan ang pagpanakod niini. Adunay duha ka pamaagi aron masugpo ang sakit. Una, manumano nga paglukat o rogging ug ang paggamit og pamatay tanom nga kemikal. Patyon ang masakiton nga tanom. Gamit ang insaktong kagamitan sa pag-spray. Mag-spray usa og pamatay insekto, 6 ka metro, patuyok ug ipaulahi ang tunga nga may sakit nga tanom. Kini aron mapatay ang aphids nga tigpatakod sa sakit. Putlon dayon og mugbo ang masakiton nga tanom ug itapok kini duol sa punuan. Ug lukaton dayon ang pungol niini ug ibutang sa tapok. Sa kemikal nga pamaagi, mag-spray usa og pamatay insekto, 6 ka metro patuyok ug ipaulahi ang tunga nga may sakit nga tanom. Kini aron mapatay ang aphids nga tigpatakod sa sakit. Gamit ang kawayan nga stick nga kinuhaan og panit ug tiyan nga uga. 6 pulgadas ang kataas ug 2 ka sentimetro ang kalapad niini nga hinumulan sa puro nga glyphosate o pamatay tanom sulod sa 24 oras. Itusok kini sa punuan sa masakiton nga abaka. Tupukan sa kadaghanon nga stick mataglindog diha sa punuan depende sa kadako niini. Pasagda na dayon nga mamatay ang tinusukan nga punuan. Ang unang pag-ani sa abaka
nagadepende sa mga musunod: klase sa abaka, klima, klase sa yuta, ug pamaagi sa pagpatubo sa abaka. Kung ang abaka gitanom sa mas taas nga lugar, mas ulahi kini nga mohingkod kumpara sa natanom sa mas ubos nga lugar. Sa normal nga kondisyon, ang abaka maani sulod sa 18 hangtod sa 24 ka bulan gikan sa pagtanom, o kung mugawas na ang ilhanan nga pwede na anihon ang abaka. Kini mao ang paggawas sa katapusang dahon o bandila niini. Dinhi ang edad sa abaka makuha ang pinakalig-on ug pinakabugat nga lanot. Dili maayo nga anihon ang abaka kung kini sobra na usab sa kagulang. Mugaan ang lanot niini hinungdan sa pagkunhod sa abot. Kung linghod usab ang lanot punuan nga anihon, minus ang kalig-on sa lanot niini. Moresulta kini nga minus ang kalidad sa lanot ug dili modurar. Dili usab maayo para sa mga planta ang gabok nga lanot. Dili usab maayo nga anihon apil ang linghod nga abaka. Kini moresulta sa paggamay sa saha, dali masakit ug dugay na manihan pag-usab. Ang normal nga interval sa pag-ani sa abaka mao ang katulo hangtod ka upat sa isa ka tuig o matag tulo o upat ka bulan kada punuan. Kini makahatag og igong panahon aron modagko ug mohingkod ang gagmayng saha. Ang pag-ani sa abaka adunay gisunod nga mga proseso. Mao kini ang mga mosunod: tapping o pagpamutol sa dahon, tumbling o pagtumbada, tuksiing o pagtuksi, stripping o ang paghagot, drying o ang pagpauga ug ang bundling o pagbulto. Ang tapping o ang pagpamutol sa dahon importante nga proseso. Kini aron sa iyon ang pagtumba o walay laing tanom nga matandugan o matumbahan niini. Sa pagtumbada sa lindog, putlon kini 3 ka pulgada gikan sa yuta pinaslanti nga pagkatigbas o pagkasamad niini. Kini aron nga malikayan ang pagpundo sa tubig o basa diha sa pinutlan nga bahin sa punuan aron malikayan ang pagkalata niini. Ang pagtuksi mao ang paglaksi sa ibabaw nga parte sa umbak kung asa makuha ang lanot sa abaka. Sa pagtuksi, importante nga ilain-lain na daan o i-pre-classify ang tinuksi base sa kolor niini. Kinahanglan usab hutdon og hagot ang tinuksi aron dili kini mabahaw. Ang stripping o ang paghagot mausab ang pagkuha sa lanot gikan sa tinuksi. Adunay 3 ka mga klase sa paghagot. Kini mao ang hand stripping o di mano, spindle stripping o ang paggamit sa makina, ug ang decorticating o ang paggamit sa decorticating machine. Gamit ang hand stripping knife o di mano-mano nga hagutan, birahon ang tinuksi aron makuha ang lanot. Gamit ang kutsilyo nga walay ngipon, 17 o 24 ka ngipon matag pulgada. Kini nga pamaagi makapagawas og lanot nga 7 hangtod na sa 25 kilos matag adlaw. Sa spindle stripping o di makina nga paghagot, pwede gamiton ang stationary, mobile o portable stripping machine. Sa spindle stripping machine, makakuha og lanot nga 80 hangtod 120 ka kilo nga lanot matag adlaw. Sa decorticating machine, isulod ang tibuok umbak ug dili na tuksion, apan limitado lamang ang merkado niini. Human sa paghagot, kinahanglan nga paughon dayon ang lanot sa kauga nga 12 hangtod 14% sa kaugahon o moisture content. Kini aron mapalungtad ang kinabuhi o ang kalidad sa lanot. Pwede kini paugahon sa hangin lang o air dry o ibulad direkta sa adlaw aron makapot ang maayo nga kalidad sa lanot. Isago lamang sa bulto o bundle ang parehas nga klase sa lanot. Sa pagtago niini, siguroon nga adunay igo nga ventilasyon ang bodega o i-file ang mga bulto o bundle sa tarima in kini aron adunay hangin nga makasirkular ug malikayan ang pag-umog sa lanot. Kung ibiyahe ang lanot, kinahanglan kini nga protektahan usab pinaagi sa pagputos aron nga dili mabasa o mabutangan og mga materyales nga dili lanot sa abaka o foreign material.